Mayong adlaw, karon mao na sa kini ang ikaduha nga series sa ato ang wali mahitungod sa Salmo 91. Unya sa dili pa ko mapadayon ng kagalaan, mag-ampo na kita. Atong idugog tong mga ulo, atong piyungon ang atong mga mata. Labing balaan kabhanan namo nga Dios nga naa sa langit. Dako namo nga pagpasalamat nini nga higayon nga din kami makadungog na sab sa imong mga pulong. Pasayloan kami Ginoo sa among mga sala, sa pulong, sa buhat, o sa una-una. Nagapangayo ko sa imong panabang karon amahan nga langit nun. Ingon nga imong alagad, gitagaan ko nimo sa katungod, sa pag-release Ginoong Dios sa imong mga pulong. O dihugi ko Ginoo sa imong Santo Espiritu nga magapanudlo karon, mag-aabli sa akong baba. Hindi ko magasultis kung kaugalingon, kundi gikan gayud sa imong kabubuton. Ginoong Dios, amok ning itugyan nimo. Akong isalig ang tanan sa imong pangalan sa ngalan ni Jesus nga nasalit nun. Amen. Amen. Now, hindi nga kabuntagon, hindi nga adlawang nga kahigalaan, mga kaigsuunan, ang pulong sa Dios nga ato na usab nga sumala sa series nga atong gihimo, ang Salmo 91, dinhin usab kita sa versikulo 3. Nag-ingon ang versikulo 3, mga kahigalaan, ingon sa dinhi, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Now, ang uluhan sa atong mensahe karon mga kaigsuunan, nag-ingon dinhi, ang Dios atong tigpanalipod. Ang versikulo 3, nagsulti mga kaigsuunan, usani sa pagsaad sa Dios ngadto sa kanang katawhan nga diin mudagok sa Ginoo o musalig sa Ginoo, makit-an nimo ang iyang pag-atiman. Unsa ang pag-atiman sa Dios? Sumala sa mensahe nga atong gibasa karon, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Unsa kuno? Ang pagprotektar sa Dios, ang pagpanalipod sa Dios sa imong kinabuhi, tanang katalagman nga wala nimo masayri, ang Dios manalipod nimo. Unsa maning mga bayro, unsa maning mga katalagmana nga wala nimo masayri. Unang-una karon kinsa may nahibalo nga sa 2020 dunay virus nga mutay-og sa kalibutan. Kinsa may nahibalo anak? Wala. Walay bisan kinsa nga nasayop niini. Ingon ang pulong sa Dios, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Kung mudangog ka sa Dios, ang atong Dios mao'y atong tigpanalipod. Bisan unsa nga klase nga matang sa kadaot, katalagman, aning kalibutan nga wa nimo mahibaluin, wa nimo masayri, ang Dios mga kaigsunan magproteher sa imong kinabuhi, magprotektar sa imong kinabuhi. Gikan sa unsa? Unang-una sa virus, kining virus nga coronavirus, protektado ka sa Dios. Usahay ni mahadlok man na, usahay man mamatay na ko ani, mataptan ko ani. No! Ayaw kahadlok. Dalog lang sa Ginoo, salig lang sa Dios, kaya atong Dios, atong tigpanalipod. Mudalog ka sa Ginoo, ato sa Dios mo salig, kay bisan niyan, tanan katalagman. Wala siya ning-ingon, ordinaryo, katalagman. Unsa man ang katalagman karon nga nahitabo? Virus. Unsa man mga nadunggan ninyo, linog. Unsa pa? Unsa pa'y nadunggan ninyo nga mga katalagman? Bagyo. Unsa pa'y mga nadunggan ninyo nga nagtayo, mga katalagman nga wa nimo masayri. Unsa man? Hurricane. O kagutom, hilo, kamatay. Kanang-tanan mga kaigsunan, wala na to na masayri. Kanang-tanan, wa na kabalo anang nga mga katalagman. Apan tungod kay ang atong Dios, imong giila, imong giangkon, nga imong tigpanalipod, pabantayan ka sa
naglantaw kaninha sa mga news sa online, dunay na kang kayo namatay. O imo ng tanaw, maguna-una na dayon ka nga, usa na pud ko ani sunod. Tanang tao mamatay. Pero ikaw na tao inisalig sa Dios, midangot sa Dios, dili ka mamatay, pinaagi, sakit o katalagman. Nganuman, kay ang atong Dios, maoy atong di panalipod. Mamatay na ka ang kalibutan na. Mamatay ka. Pero kung nasalig ka sa Ginoo, dili ka mahadlok. Nganuman, ang katalagman nga mahitabo ang kalibutan na, dili o dili ka maunsa kay tao ka sa Dios. Ako ni padayon, kung sa'y isulti din eh. Kung sa'y isulti din eh, ingon ang pulong sa Ginoo sa versikulo 3, ingon siya, gikan sa talang katalagman nga wala ko isayri, ilikay ka gayud niya. Usa mo? No, karon mahadlok ihapon ka. Mahadlok ihapon ka nga gikan sa talang katalagman nga wala ko isayri, ilikay ka. Ilikay ka sa Dios. Musalig ka sa Ginoo, mudangot ka sa Ginoo, imong ilhon ang Dios atong tigpanalipod. Nga naman, ilikay ka. Kung naay virus din mo agi, o padulong na diha mo agi, ilikay na. Mulikay na naman, kay naay Dios nga mo tabang nimo. Unsa, itong balik ko ba sa tanaw na to? Tanaw na to. Ingon sa dini, ilikay ka gayon niya, ingon man sa kanang sakit nga makamatay. Tanawan mo. Bisan ni ay ang sakit nga virus, makamatay mo gina. Bisa pag-usap. Makamatay mo gina. Pero duna kayo saad na hawiran na saad sa Dios. Saad ni nga mulungtan. Saad ni nga dili mausap. Ang Dios mo saan tinuod. Ang Dios mo saan dunay 101% makasalig ka. Pero tao mo saan pakyas. Tao mo saan mamaka. Tao mo saan daghan kay nagsaad. Oy, daghan kayong nga usap ang utok na naman. Kaya dunay mga dili maayong saan. Pero kung mudamok tas Ginoo, naay saad sa Dios nga makahimo nimo og panalangin sa imong kinabuhi. Now, ginasultihan ta, ginatambagan ta ning bersikulo 3, ningon siya, ilikay ka gayon niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Bisan di ay dunay virus nga mudangat diha dool sa imong balay, dinha dool sa imong lawas, dool sa imong kinabuhi, ilikay ka niya sa Dios. Bisan di ay dunay linog, bisan di ay dunay bagyo, bisan di ay dunay kamatay, dunay hurricane, dunay hilo, dunay kagutom nga mahitabo aning kalibutan na, ilikay ka sa Dios. Higala ng suko. Ilikay ka sa Dios. Ayaw pagduha-duha pagdangog sa Dios. Ayaw pagduha-duha pagsalig sa Ginoo. Niining kurasa ang Dios nagtanyag sa iyang panabang para nimo. Kung sa gingon sa pulong sa Ginoo, atong padayon nun. Kung sa gingon niya, unang butang, pabantayan ka sa Dios. Gikan sa tanang katalagman, nga wala mong isayri, pabantayan ka sa Dios. Ikaduha, ilikay ka sa Dios sa tanang sakit nga makamatay. Mao ni pasalig sa Dios. Pasalig na sa Ginoo. No. Huwag kita ang may kahadlukan. Wala yun. Kaya nga naman, huwag kay ang may kahadlukan, kaya nga naman, naa ang Diyos mo palikay, naa ang Diyos mo tabang